Subling nagpadayag sa ilang mulo ang mga resort owners sa Samal Island labot sa wa kunoy klarong sitwasyon sa ilang kuryente. Nordeco miingon nga dunay moabutay nga dugang supply. Ano ang report ni Jandy Esteban? Mipasibaw na usab sa ilahang mulo ang mga resort owners sa Samal Island kalabot sa matud pa walay klarong serbisyo sa kuryente sa Nordeco kung Northern Davao Electric Cooperative. Yangungo sa mga resort owners sa Samal Island nga unta matarong na ang serbisyo sa kuryente sa isla. Gumikan dako na kayo ay ilang lugi sa ilang negosyo tungod sa palong siga nga power situation sa Samal Island. Gani, ang resort owner nga si Henry Hiramil sa Barangay Katagman naguol sanglit daghang guest na ang nagkansela sa ilahang booking. Walang kuryente, walang tubig. So ang ginawa namin, nagawa kami ng mga solar power para to supply sa electricity para sa tubig. Alternative. Ang resort owner nga si Florida miingon nga nangaguba na ang ilahang appliances sa resort sama sa aircon tungod kuno sa sige ug power interruption. Mahal pa gyud daw ang singil. Niadtong Holy Week na sinati sa isla ang sagunsong power interruption. Ang City Tourism Office nabalaka sa mamahimong epekto sa power situation sa Samal sa turismo. Ang ako really is for Nordeco to step up their their operation nga unta ma-manage nila ang gikinahanglan nga power supply sa Island Garden City of Samal kay it's not really good on tourism. Gipasabot sa Nordeco ang hinungdan sa power interruption sa nakalabayng mga adlaw. Pero katong mga interruption katong ni Agi, ma'am, kaya that time natay bad weather na experience sa Samal, maotong nag-trip off ang ato ang linya. Pero kadali lang to, kaya tungkol na sa automatic maganda siya, ma'am, nga mo-trip off pag naa siya kanang dautan nga panahon. Gipangandaman na sabdaw nila ang gilantaw nga pagsaka sa demand sa kuryente karong ting-init. Ug sumala pa nga posible daw nga karong bulan sa Mayo mapahiluna na ang submarine cable sa Pantukan Davao de Oro nga mo'y mo-supply og kapin 50 megawatts sa Samal. Sa karon, anaa sa 8.9 megawatts ang supply sa Nordeco sa Samal samtang anaa sa 7.3 ang demand. Ang Nordeco gyud nagapaningkamot karon nga kanang kung naaman tay siyempre di malikayan mo taas ang demand sa ato ang island tungod kay labi na karon summer na atay mga kanang gi-request nga additional nga 1 unit sa atong power provider dito sa Samal. Hopefully ma-deliver nila as soon as possible. Tanggong pa sa Kongreso ang giduso nga balaudnon mao ang House Bill number 6695 nga nagkanayong palapdan ang franchise area sa Davao Light and Power Company ngadto sa Island Garden City of Samal. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.